So, hi mga kayolo ko hindi no. So, pasensya kayo kung karon pa ko ni balik sa akong white hair. So, welcome to my vlog karon. Almost 4 months ko ni undang sa vlog no. Muragwan ako balik-balik. So, pasensya kayo kung dugay ko ni balik sa mga naghuwat dira. Pasensya kayo kung dugay ko nagkuan. So, sa mga naghuwat diyan ako no, pasensya kayo kung dugay kayo kung nibalik. Mga nakahinumdum din sa akong post atong niaging buwan sa 2020 ba to? Unsa na taron 2021 na ta, February na. So sa katong niaging tuig no, na ako gi-post nga question and answer. So dito sa mga nag-comment mao to akong tubagon karon. Sa mga nag-comment dito, daghang salamat no. Karon ako nang tubagon karon dayon. So atangin ninyo, nasa ko kuan na to no. Ako ipasa ang mga gipang screenshot na baw napabaka to dire. Atong suwayan, atong tanawon. So yon mga kayulokorn, ato nang ipadayon atong ay sige tawo dira. Ato ipadayon na atong kanang question and answer no. So with provincianang gwapa and Angel Alia og si kuan. So natila dire. So hoy guys, say hi to my vlog. Hi okay, guys. so ato ipadayon ang atong reaction sa question and answer with nila no. So atong i-kuan. So ato sa i-set up atong camera then ready to answer the question. So ato sa i-arrange mga kailokorn ha. A few moments later. So yun mga kailokorn, okay naka-prepare na mes. So nana silang probinsyanang gwapa, tabangan ta nila. So Walang masasakit pa. unang pangutana ni Mose Rolida Balasido. So, okay. Ang pangutana ni Ate Moshi Kai. Na ako'y question. Ngano di pa man ta enough sa usa ka tawo. Ngano mangita man sila lain. So, tubagaset. Ako sa dayon. Ngano dili man na. Matay, og eskwela pa ni bagsak na ko. Tubagaset. Ngano dili pa man enough ang usa ka tawo. Nganong di pa man enough sa usa ka tawo? Ha? Hotdog. Nganong mangita man sila glain? Kibo ka, di man good ingon. Ako ara ni ha, sa ako ara ning kaugalingon for myself. Wow! For myself. Ako mo English, right? Pagpakis ako, pagpakis. Very good! So, para na ho. Uy, wow. Di man pasabot nga, di ta enough mo ang bibiyaan ta sa usa ka tawo. Kaya ang tawo, mubiya jud na kung mubiya jud. Sakto ba? Hindi man God. Kaya naa jud na sa tawo kung di siya makontento. Wala may rason para di makontento, God. So, mo na to. Di. TikTok na Okay, TikTok. randatap. Okay, randatap. Okay, sige set. Nganong dili pa man ta enough sa usa ka tawo. Kani pa may una pangutana. Sige, tubaga kay ba ko broken ka so kani sila professional gwapa usa ni ka broken so kung kamo na mo kuan nga musud mo sa usa ka tawo usa ka kasing ka usa ka kasing sa bae so stay na mo kay di jud lalim masakitan di ba? Sana all. Dito baga na sit ay naghilak-hilak ha. Bitaw. Ganun di pa man ta enough sa usa ka tawo nganong mangita pa man jud na sila glain. Okay. Depende ra jud na sa tawo kung mangita ba og lain. Ay supog labda kay gisapot. Okay ra ko. Okay, pasensya na mo kuwang na panahon to. So, nganong parat ang dagat dong? Shout out ni Jerle. Kumbaga, nganong parat ang dagat? Okay. So, shout out ni Angel Alia. Kumbaga. Kumbaga, oy. Ano lagi? Sige na mo kauban kay wala na sakto buwan. Sige, kumbaga. Nilakaw na, sige. Ikaw, set. Nganong ako man ikaw na puy tubag. Akong answer nganong, kuhaan nganong, sa base na sa alamat nga akong nabasa pag grade 1 na mo, so. Wow. Saka sa memory si dalag na bata. Ayon sa alamat, na ako na higante niya. Kanang nisubay siya sa usa ka sapa ang dagat ko no tabang pa na sa una. So pag kuan ko no na ako no humigas gipaa ko no ang itlog sa higante. Mao to nagwanta ang higante. Na slide siya mao to na huwad ang asin no. So mao to Wow. naparat ang dagat. Kasi English og alamat. History. Tama.
Sige, Chard, padayon eskwela. Ikaw na po. Nanapod. Sige. Kanina po. Alin, Jill? Patubagan na kay maura ni Jeng Buwan nga pangutana ko bagon. Ikaw tubag, Chel, ano mahimusgan ka ba? Okay. Unsay nga ano MR Christian. Okay, shout out ni MR Christian. So, tips para magkajowa. Ayos si pamilya gwapa. Oo, kamu boys. Bawi ako ka. So, next. Kani. Shout out ni Ate Jenny sa Pisa Lubre og sa iyong YouTube channel nasa akong screen Micho Bunso. Pa-shout out din. My question is, what is the top secret of the Dudong TV why your followers love you so much? So, unsa ko noy tips namo nganong daghan among follower nganong among followers kay love ko no ni Ako be! Hasa mo ni bataan ni oy. nganong followers love me nila no? Oh, wow. Love you so much, di ba? Tama. Siguro English po dapat kay English ba ng pangutana na unsa man ka? Baby. Ayaw pangurog diha. Okay, time. Okay. My answer is Ako translate na lang nimo sige Bisaya okay, bistayaon ha. Siguro tungod kay napalipay na mo sila or ini Ayaw paspasa kay labaw ko ko. Kay siguro napalipay baby. Siguro napalipay na mo sila sa gamay nga butang. So, yeah, makara tate. I love you so much din. Ni Jumar Pandihitos. Question niya, na ba kay uyab og naaw sa naol? Tapos yun. Ni si probinsyana, na kay uyab set? Na, 5. Tuod pagansita. Sure, 5? Oh, gamay pa gani na, duganganan pa. So, nay ganahan nga mo dugang, ayaw mo kauwang nga mo comment na ho kay di ko managad. So, gani, ad lang probinsyanong gwapa, wala yung gwapa sa Facebook. So, ni Kenan, ni Kao sige na kay kugungid, dani. Okay, shout out mo Kenan. Daghang salamat sa pag-comment. Okay, another question. Paita po nilag na cellphone. Ay, shout out ni Melky. Dudong Chard. Ngano gwapo kayo ko. Wow! Usara ako matubag siguro maayo kang paghulma sa imong papa. Mora jud na. Usara po lang matubag ni mo kuya. Mata na si mong dagko. Okay. Sunod. Wait. Ano ni? Kanggols? Kainggols? Ka-English. Ka-English. Pa-shout out Chard Dudong TV nga nung wa ka uyab Chard og sa nimo ipadaghan imong subscriber. At pala are na lang sa Wow! Baka proud ni si Dudong Richard oy. At wala wala may gibuhatan na kung saan pagpadagan sa subscriber no. Ang amo lang kuan gyud kay kuan ra jud kanang pagpaningkamot o kanang sigig ko mag video no di ta dali mawadag pag-asa dapat paglaom di ba? So mara na idol ako matubag nimo di ka mawadag paglaom nga kuan kay kung unsay naani mo karon mao sa namo sa una. God bless. So another next. Lunalutad YV ay balira ba kay galison na tagbasa bali-balihon po ninyo. Shout out ko dulong idol IV Butalanon Batulanon from Baang Katiglan Bulacan. Oy taga Buang ra diay ni. Shout out mo. Madara ka mamisita ni Richard. Oy. It's a prank. Shout out ni Jayla Margaret
Mergita dai. Budbud si Inday. Love pa ba nimo imong ex? Why? Shout out sa church. Okay, Seth. Ganun, love pa ba nimo imong ex? Ay, di, ikaw mo. Ikaw, love pa ba nimo imong ex? Hindi na. Ikaw, Angel. Papadig ko kasuwayan na. Pa ako, no? So, for me, love na ko siya as a friend na lang. Eh, syempre, nanaman po siya lang yung gihigugmaron, di ba? So, as a friend. Love na ko siya as a friend. So, Jen, potential. Nganong taas ko? Taas mo siya. Ay, pangutan na si mong growth hormone dai. Also, So, siguro, taas ka kay, siguro, mga nubo, siguro po ng tao sa inyo. Kane, ikaw na pibasa. so kani si Reese. Isa man eh, Daginod. Yan ang joker kay ka, pa-shout out siya. Siguro, inborn na niya akong pagka-joker na, so, di na dyan ni mabuhahan to mamatay ko. Halata man kayo sa imong naungpon. Mura kang clown. Lain na po, moy. Di pa lang ka mag-joke, imong naong sapat na. So, di pa ko na kung mag-joke, ang naong joke na kayo, so, kung sapat na ko, no. So, next question. Si Mira May Lusan, ganong gwapa ko pero way uyab. Siguro, di pa dyan enough imong pagkagwapa para makauyab ka. So, kanina po. Jomare Mercader. Nganong cute ko. Di joke. Asa nga place imong gusto mo adtuan ngano pa siya ka. Place nga gusto na kong adtuan sa imong dugan. So, ikaw Seth, asa mang lugar imong gusto mo Sa adtuan? Paris. Bisag wala na siya, matugya po ko. Ikaw Jill? Sa America. America. Okay. America siya mga to. So, malayo talaga marating mo pag sa puso niya. Oh. Ay, sige, inigat ba maunang kuwan? Sige. Gusto na akong matuan sa, siyempre, sa libuton sa nakong tibok Pilipinas before ko mag-proceed sa another country. Proceed! Wow! Proceed. Proceed! Okay. So, proceed to another question. Ngano nakaunahon? Mauna ni, balik-balik. Ay, naamaday ni Kwan Arino. Ano, naamaday ni no? Okay, ni Angeline Galasio. Kani, nganong gwapo man ka, asa man ka liwat. Siguro liwat ko sa kong papa ni. Shout out ni mo, te Angeline Galasio. Shout out ni Lila Abria Malasugi. Okay. Pilay mo edad nagsugod ka og vlog pa, shout out ko chan. Okay, nagsugod ko og vlog kay 10 years old. 10 years old ko nagsugod og vlog. Oh, 10? Yes. Okay. Okay, next question. Next question. Okay. Kanay. Pangutana ni Roger Andre Salem Jimentisa. Shout out ba din na? Pangutana ko na niya. Shout out rin ito. Naunsa naman tao ni... Uy. Sunod. Next question. Ni Clint Louis Red Torres. Ganang way maisa corn beef. Magmisa po na padre de pamilya. Okay, tubag anak kay murag galibog ko na. Ganong way mais sa corn beef. Kanaday nga kailan mo ko ani niya. Oh, hi! Crush be akanak ko. Pero nam kayo uyab. Ikaw na pala ang may-ari. Oy, shout out din ni Clint Louis Red Torres. Uy, crush ko no kani probinsya na gwapa. Bitaw tinood na friends ta sa Facebook. Bitaw nganong way mais sa corn beef. Hoy, basahan ang lata. Kanang corn di ay dili na corn nga word. Gat. Okay. Ni Lone Jorda. Ganun lab ko no ko niya. Ganun lab mo ko niya. Ba po duay ko hebaw nganong lata ka. Ako'y binagpala, natagpuan ko na ang hinahanap ko talaga siya. Diyos na buhay ko. Okay. Ni Mary Chris BC Ipel. Pili man siguro ni. Ipel. Los, nganong ang mga lalaki tag asman og pride nga grabe ka siloso
Shout out sa naman notice. Oy, nimere guys BSFL. Ano ko nung ang mga lalaki set tagas kay pride niya mga siloso. Ibali man. Di ba mga babae mo tagas kay pride bisag kanang gamay problema mag silos-silos sige out na ko matug na ko. Ingana bitaw murag bitaw nakapatay kasi lag usa ka demonyong tao nga. Sige matug na ko. Matug na ko niya online. Yan di naman nagad. Ngano man set? Ikaw ngano siloso mga lalaki niya tasog pride. Uy, watch ko kahibaw kay depende man sila sa tao gud di raman ingon nga ang mga laki ra kay naaman puy mga bae gud nga ingana nga mas worse pa gani sa pagkuan, especially sa selos bitaw nga na jud duda. Nya ikaw mo pong kuan ka kay di man pud kasaligan nimo. What na ba like question? Wa nga. Ay napangitag lain ubusan ang naamaura na. Ay nagdugangi. Mao na to mao na to diri na namo pa ginatapuson among Wow. ginatapuson ang among mga video, mga vlog di ano. So dagan salamat sa inyo gyuman og inyo ning gyuman nga video, dagan salamat kay ninyo. Love kayo mo ni province ng Guava. Wow. Wala kay mo niya. APM na ni siya. Ay nagdugay-dugay og ni Angel Aulia. Og ni Princess Aulia. Mao na to mga kayo lokarn, dagan salamat kung inyo ning gihuman ang video. Salamat kay ninyo. Og dagan salamat so unsa man inyo masulti set. Thank you for watching unya kuan. Salamat kay naamo nga hing kuan hing unsay nga na Ning suporta. Ning agwanta patanaw sa dagway ni Richard.